Iubusan na ako ang kwan. Bangos. Sige bay, bibi. Lami na ang tiyan anak, mga unta mga bay, lami kay pusit niya. Sus di apagi paborito nako mga bay. Salamat jud kay kang Juby Bakulod. Nga nagikan pas ko baw. Bibi daw sa CCTV. Naapod ko sa live ninyo by Inday, Rachel. Diri mga una ta. Ano ka na? Hala ka supportive ani ni Rachel gyud. Mabilo ka. Ulang ka. Ang nara. Saan ko karne? Huwag kami. Tilapia Di lang. man di kay mga ukar ni mapay pusit atong sigahan. Isda diri oh, ibang. Dawin nagkaon ang mga bata. Asenda. Asenda sa mga kulur ng karne. Muna nga isda imong gitira karon. Ay man tong tilapia bi. Igay ko, tubi. Unya ba, inig mag-live na si Bay Labil. Magpuhos ako, kamo sa diri ha. Tilapia na po, di mo uli na ba? Uy, ayaw sa ko, pas Ebi. Buang nga ginigatan ni ay dangan gid kay kabong Tulog ka, inig humanin mo, tanod ko. kay magdilar niya. May makatulog ka. Sa muli ate. Di lang ta mag-rice oy kay daghan kay tag sudan. Bibi eh. Tulog mo ko alas 10. Bay lami kay tilapia promise. Sige tiblahan gid nako walay lang sabay. Hindi mo dilaw daw ko. Uy, sabang mo nga ba? Ano lagi promise dili dapat sa tiyan. Ayaw si Muta. Hindi ka gini mo. Dilit sa ungit. Lami lagi promise. Lami lagi. Lami siya dahil bay, pero yung amoy mo ba? Ang Lagi malaki. ano? Kaya nga lang imo magsimuton. Huwag ay ginas na akong baso. Kaamoy ko sila piya. Gid kaya na ko bay, sorry bay. Tilapia sa buntag o sa gabi? Pareha di ay. Doon siya kong tilapia dito. Lamig kay timpla daw. Mao na lang dahil na nabili sa tilapia no. Napa eh. Napa si Alvin. Gata. Ay bin. Uy, inito na lang na nato daw. Napay uling. Nagsuba na. Nagano na ako kay magsuba. Suba pa tag saging, suba pa mig saging ng mga bay, mo snack na mo. Agay. Salamat kayo Bay Label. Grabe ka busog na mo Bay Label. Sing busuga ka Kay break. Jubi sa diop nimo matsa ka disim. Disim mat na lang dira nya kuyo na to mga anong bayndat. Pwede. Ha? SM North, doon ka dito. Kita na lang ta dito. MRT lang ako. Kami mag-jeep raman may. Ikan sandigan. Ano lagi ako? Wala ko kitang Naa Hindi pa manggod. dong inom. Naa oy dano. Nam gidagan tapos kaspikas. Na kay libreng sakay adto ka sakay sa may farmers. Hindi. Pag-ikan sinigan ba? Kato biyang bana ni Rachel gabi isa ribing sakay daw. Ito ako, ay papasukay. Na libreng sakay sa idsa. Nag-ano lang ako sa avenue. Tibik limbaga mga unta na adjud ginhawa dili mo dawat sa tilapia ako pud kabuyon ko sa tilapia. Ay si Nancy, parehas mo. Nancy Bunayog. Doon na ako sasakay mamaya. Di Sorry pud kayo bay Nancy, di na ko kaya bay. dili sa gid pud siya ganahan. Naman ko ba dire kage? Ano? Kubaw ara ano? Rayat. Saan? Ano signal? Yan sa ano? Kuba? Yan sa Kundigan. Meron? Saan? Saan? Kubaw. Saan banda? Hindi mo magadaan dyan. Nami dagan diyang kubaw gud gikan SM Fairview. Ano kubaw ah? Kaya mo ako sa pila daghan niya. tayo, Kubaw gahapon raya. Doon na mismo sa Kato din gisakyan nato nga padung tag kuan circle nga. Kubaw man to. Ang gusto ko itong kauli ko ba kay lain. Nya sakay mo kag jeep ingo Gilmore. Paingo Gilmore. Hindi na naman dito diretso ate. Diretso na dito sa kayan sa jeep. Sa mga banda. Then adto na dahil tag ka ng SM North. Kanang mag-inasal ang taka ng restaurant no? Nami daw si lumang saging pahiran og star margarine. May asukal nga puti. Lagi. Tamis naman kay na siya good. Di na nato Kaya asukaran. lang nagsukal kay basta mag-diabetes na ta. Wala ka ano yung sili na hang ba? Ah, Wala wala yung gilabay na pisat. si Puna o kwartahan pa lang siguro ko ako na yung gilabay. Wala lagi pisat yung sili. Wa kay ang mga bata Lami ba. kay timplang bangos. Mm. Duro ko ka og bangos bay sa tiyan. Ngaon ta mga bay, dai isda maglanlan ta. Naglanlan lang sa sudan. Kita ba na ninyo akong sa uliha?
Busog kaayo ko ay. Busog na kay ka, ano man nagamay ra man kay kaon. Sige magkakuan. Ang mahaba takluban na no ibutang sa ref. Unya Okay ra na na. ko nabugnawas. Sorry hara man na. Alikabok mo na ba? Okay na kid na. Kung namatay sa alikabok na. May namatay sa germs. Oh, correct. Pag shout out ko dala gamay daw, mag-hi ka. Laban sa makain mo kasulti. Kita mga pobre no, sa kaplato ra gyud tanan ng atong mga pagkaon. Mga dato kada putay lahi gyud ang plato. Lagi. Doy intawon kayo makatabang nga nang hugasam. Unya, unsa may imo ikasulti anang kuan? Mangutana sa taniya mga bay ha. Unsa may imo ikasulti anang mga dato na kung kita mo bisita sa ilaha, kita'y katabang nila. Kay mga kaunta pero mo ayo taghugas plato. Dato day ka. Dili, Kini ari ko ako may nang hugas ako nang luto. Pobre day ko. di sa. Kaning unsa imo ikatambag? Dayon unsa po imo nga og kita og sila nga dato mo bisita nato ato pa silang adamag manok nga Ihawang manok bitaw ihawan no. pa natog manok nga tita pa mo ayo nila gugas og plato nya sila galing kodra o kana unsa imong kuanan na tambag. Ang akong ikapaambit lang ana nga style no sa Pilipino. Ako lang yung tambag ninyo mga bay kung naagi mo bisita sa inyo nga makaluluoy nga kamag-anak ninyo. I-treat ang taon ninyo nga mura pug dato kay wa taon sila ka experience anang maglingkod sa lamisa magkaon ug mga lami kay sudan. Ayaw in taon ninyo palingkura dito sa may rep nga way bangko. Luoy ka ayo di mo ka relate. Kay wa man mo kaagi og kapobrehon. Ang inyong sa kasing-kasing lang ninyo kaloy in taon ninyo kanang mga dato pud mo bisita. Kaning normal ra man na nga i-treat nimo sila nga the same way. Pero dili lang nato tan-awon ang estado sa atong isig katawo kung pobre gani i-treat sa ninyo nga unsay kinabuhi og dato di kay palingkoron pud niyo sa may kusina human yung pahugason. Luoy na gani. Nang baso gibutang sa kamera da. Luoy na gani kaayo sila in taon unya. Imoon pa ninyong makaluluoy kung bisita sa inyo ha. Pa-experience po daw ninyo oy. Nga kanang kuan po in taon sila ba. Kauna po ninyo og lami. Ayaw ninyo itago ang fruit salad. Gawas in taon ang fruit salad. Uy, kay sa una no. Sus, karilit jud ko ana bay. Pili, namista ko na. Pansit ra gipakaon. Oo. Sa uyo. Ayaan to, ayaan. Basta ayaan lang ha. Di lang ko maingon sa among side ba o sa kanang na-curious di ko anang minggo plot, bay. Minggo plot. Kaya wala man na sa probinsya. Wala man jud mi ka sulay anang minggo plot unsa nang pagkauna. Karon kay manghugas. Sili. Oh, Isa mo na sa sili. Gisot na po. karon bay ilin kay manghugas man kuno kay pobre lagi mi manghugas magkaon. Para mataga Ba- ang sika. Pansit ra ang ihatag sa amo ah. Na karon na aman dito sa hugasan nga minggo plot. Dako pa man kaayo hiwa. Kuha na ko bay ilin. Ilaw ko. Ay, sobra sa nagkaon. Sobra sa nagkaon. Ano? Unya ano? Mura magway iban, igawas na lang kit. Bye. Mura magway iban, akong gikuha, kauna ko. Lami man day ng minggo plot. Nya wa jud intaw ni taga ay ana. Mao to karon nakakwarta ko, naghimo jud og minggo plot. Pagkauna ko akong mga anak. Mao na sakit lagi sa mga dato. Pakana pud to ninyo ha, kung sa inyong pagkaon. Pagkaon pud ninyo sa mga luoy kay tan. Unya daghan kay tagihugasan para makamantika lang. Uy, para lang matagaan mig mantika. Biits. O BH. Unya ang ipadala po kadto pong puro pansit. O bihon na sa to ano, bihon. Malipay naman pud ta. Lami raman po kay inigabot na ra po'y makaon. Lami raman pud. Point. Kaon ko ka. Bye. Gera nakagawa, may kilab set out bye. Ngaon ta bye. Kain ang mga usap-usap kinsa man na. Maanad naman ta ani sige tabi mga on bye, pero sa ang ibang nasod dili gid sila magtabi mo kaon. Bawal jud kayo. Pero ako mga amo magtabi man sila. Ako amo magtabi. Dagko mga kay katawa. Hala Shout sila. out Jocelyn Maneha. Good afternoon, Inday Kabkab. Kumusta na kay lahat dyan? Fi Pedroso, okay lang. Okay lang kami, bay. Salamat, bay. Pagmusta, bay. Ako mag-live ulit tao.
May Juby, pagkataon, matang may Juby, eh. Uy, ginawa. Sabi na kong live niya na. Ang lawin. Wala na. Di, unya, ano po, ikaw na po yung live day, ano eh. Lami ang lamas sa kuam. Tambok ang tilapia, no? Lami ang lamas. Unya, ning kamot ni sa unang hugas plato, no? Din, pag ulit na mo, bit-bit mantika, isa ka galon. Di ba galon isudlan sa probinsya? Dayon bihon, nagkanting bihon, kay maura may sobra. Kasagara sa una sa mga pista sa probinsya, no, tiruod lang yun. Mao yun eh, kuan ka ng real talk kini, no? Sa una, sa probinsya, kana bitong may mga pista, ang sobra din lang nga pinakadaghan bihon. Lagi sa gulag mga bukog-bukog sa karne, ana, or mga atay sa karne, atay sa baboy, ana ba? Dinaya. Sus mo na, no, manghugas mi, uban akong mama, akong lula, ginoo ko puredama, patay na ang akong lula. Manguan mi, kanang maningkamot pighugas among mga kamag-anak nga kwartahan ba? Kaya ang kaliwat sa akong lula, kwartahan. Sumaadto mi didto aron manghugas mi plato. Pag uli na mo, no, magbaguod mi mantika, apil dukot sa luto among dalon. Kaya miingon si mama nga sayang kaing dukot sa among awa mi bugas. Mao nga ang dukot among dalon para amo aman tong kuanon Sa kanang bawon. dili sanlagon. Tunghogon. Tunghogon. Unsa na? Tinunghog. Tughongon. Tunghogon sa buntag. Oo. O din katong mantika kay among Bitaw no? isudaan. Bitaw no? Butangad tuyo Oo. or ginamos kanang kuan sa ginamos ba una. Una. Tughongon. Bitaw. Tughongon biya sa una. Karon ang mga baho ipanglabay na in town. Oy, sayang kayo. Lagi. Nya, gihuna-huna na ako nga kapait ba dai kay na yung pobreta no nga kita mo bisita sa ilaha. Grabe na tong trabaho para makakaon. Kung sila mo anha sa atoa, kita gihapoy mo ayog serve. Kapuya dai kaayo na. Ihawan pag manok. Oh, ihawan pa duro pag dinakop nangahulugan naglubi og dinakop og manok. Nangahulugan na naglubi dinakop og manok kay moabot ang kamag-anak nga kwartahan. Lutuan og manok nga Bisaya. Nya kita mo adto sa ilaha katabang kayo ta. Kung sila mo anha sa tuwa katabang gyapon ta unsa man eh. Unsa man eh kapoy kay kinabuhi no. Tara amba-amba ni mayo raw. Kapoy kay kinabuhi sa kuan pobre gyud. Ay Ginoo ko kanus apo man taon ta ani madato. Di ba musugot ang Ginoo? Di pa gyud. Di daw ta dapat madato. Sakto na daw ni atong life. Mao pa. Magbalik na dai ka bay. Oo, bye. Dave, Junior Ogong. Dapat gahapon man akong signing og contract mga bay. Ya kay naa pa man ko gipaabot nga LBC, naabot na in taon pod. Nya. Mauto nga. Ugma dito na ko sa agency, mag-update ng gihapon ko ninyo, mag-live gihapon ko, pasikreto lang. Di lang ko magbaganaan sa akong agency ha. Sige, tugan ko ninyo. Medyo bin, apay rice ato gitakluban lang para kuan ba? Bailin, ukari ta dihagtiyan irin be. Bay jubi. Tiyan sa bangos. Kani dire. Ayo, kani ulo ra. Kana, Wala kana, na tanan. Sige lang, ako lang tilukon. Naara man ang ngayon ko ang bay jubi. Tilukon na lang ako. Naara. Tiyan man yung ginahan bay. Maglanlan na ako ani. Lami biya ang lamas. Ganahan kasi igat og lamas. Dili to mo Kabikti din ako yung papa. Oo. Igat. Halit man siya. Gabi na po mo ulit sa iba Evin. Ay, muli na ko. Okay ra ka, magkita pa man mo. Oh. Muli ko na. Mayroon pang time. Madi naman mo diop sa Iben ron kay tigo man siya. Uli sa December. Ito. Mga ako, basta lang na pa yung mag-sponsor no? Pohon. Serious ba? Bay jubi di ka menom ko. Nabusog jud ko sa katanaw nimo inday kabkab. Hala, kaluoy pagtan sa kong amiga nga si Rizil nga hamis kayo naong. Nabusog in taon sa nilantaw. Sige mga bay.
Wala, taas na ni akong video Uy, diri. si Kuan Magbabay man na eh. ko. Thank you for watching. Sabay sila